buto, tire. Your turn. Anza, di na po ni mama oh. Ay, kata-kata mo rin, yung kain mo ng trabaho. Lala. Kunong tawa. Pag-vlog kay. Dali. Ora ka mawa ko. Ikaw ra pag-vlog ug practice. Ikaw. Ano po? Ikaw una dai mag-vlog ka. Ano po siya? Ay, sige na. Dainan lagi. Tawon na bagjudan. Dana mistawan. Nagdaw ha? Ako gibawid karong na ah. Inon aso. Practice lagi, practice ra duhag. Nakailis, nagadas mayor oh. Kay luoy po to sa ganina kay gakukarsunis da alimot ba nang magkarsunis. Mato amazanggi uban andari kay rumubalik sa ato sa bay matug. Di ba po sa ganaan matug sa ila kay mingaw man no man sa ka istorya-istorya magna to sa bay kay magtutig ko kami sa matug. Dagandagan koy. Dangog ra dam agani kada kajeng buto. Hoy. Hoy, dali na mo dugay-dugay sa naman ka. Hoy. Pagdali mo kay alas 5 media na, hibay-hibay aptang kita gabi dani na atkan kita na nagwakwak na. Delikado ra padaran ni magsuri-suri gabi sa labi nag-ingaron ka na. Gikan ning init na jam uwag kalit, tinggawa sa santil mo. Nah, mao na yung katlukan jud ka nang anak. Mo man ay kuan sa una nga ug kana ko nung gikan sa init bito jam uwan, arang uwan na ba ganin, arang inita ba jud gikan. Kukuan ko nog santil mo, mugawas. Ano bang merkado nga manggukod? Ato maghibay-hibay diya kaya santil mo. Uko jud ron, ija-ija jud turog panagan ron. Ha? Pero silin. Ilang ko nang kuan. Be, si Tiriat ng pablagan be. Pag-vlog kay. Dali. Ora ka mawa ko. Ikaw ra pag-vlog ug practice. Ikaw. Ano po? Ikaw una dai mag-vlog ka. Ano po siya? Diyan nami. Karang nay. Padapin ba? Nagbakla nami padung muuli. Si grabe. Hala. Kay sila kuno kay artista no. Kay inig na maglabay. Si Tiri sa ang gipahawid sa kamera kay huway. Di ka mauham, di ka mau muawid kay magkurug-kurug iniglakaw dapat iniglakaw steady gyapon. Manurog magangka mo. Practice ang gipraktisan kay sa magkabuhat ni magtagsa-tagsa namig vlog. Kuan man. Kurug man. Kurug lagi di ko. Una ko ng kamay. Grabe lipstick. Buhi gyapon. Ang lipstick gani hapon dun lips nagkaano ko kubaw. Wag gyapon natangtang. Grabe ay. Sige lang. Ang sabasig natin mahapit din ng saging. Nga na, injong tinanong. At korbitan. Bastos, kawatan. Tunon. At lagi korbitan. Napay buton na. Aman. Haraman mo, gawin ako flor. Ikarabay hawid. Di lagi lali mag-vlog. La kanang lami mag-vlog de. Uy. Oh, di lali mag-vlog. Uy man di ay. Ano, nga gusto mo mag-vlog, kinahanglan ka nang indudududang gusto kay dighaman mo mga inighaman mo record sa mga videos, imo pang editon. Check pa to nimo na kay na istoryang maot, imo pa to panangtangon. Di lalim pero okay mo lang passion sa imong kinabuhi, imo dun kalipay. Go! Palaprin, kabilsan ta. Ah, ludi bra para sa sakay. Uy, marasiko. Uy, lagi. Tamas bay ha. Kaya pa nimo 30 minuto magnana. Di, huy. Uy, kaadyo. Si Rosalie na pud. Kay mag-vlog na po ni Rosalie. Ikaw na po, Jor. Si Mayor na po kay challenge ni. Ikaw na po, Jor. Kaya mag-unti. Back-practice. Diba challenge ko no, ang ilara man. Hi guys, si Mayor ni. Okay, go. Dali. Kaya automatic na na. Asa ko matanaw? Ari. Ano kamera? Dali. Lain. Dari tanaw, dari. Paning ka Kaya naw na ah. Okay. Ngit-ngit man. Hindi naman, walang dagin. Ato. Namingin. Ano yun? Lainan din ah. Sige na. Lainan lagi. Tawon na bagjudan. Dana mistawan. Nagdaw ha? Ako gibawid karong na ah. Inon aso. Practice lagi, practice. Luhag sa ti. Parehas sa tati. Practice. Premise at titiri.
Di ka mauna ah. Mga kuha nagkamot pasmado. Mga pasmado. Kulikog. Eh. Pero basta nakasigag te. Nga nung kurag man be. Hindi pa magkulikog. Napas mo kasi panghunaw. Lagi kay kara mong trabaho. Sig panghunaw. Namuhunaw. Init. Nga. Sige ka man ibahala ng mga istorya kay magtatana sa kudos mga Sa view. beteng istorya. Istorya Muli sige tayo ba? atang tanan ni lungon. Kay daram. Oo mo nang napita sa una. Daghay mahadlag dan himuagi. Kanina kaning karsadaha. Pamaybay na ah. Ah, saka katawa na yung kain mo ng trabaho. Di lala. Kunong tawa. Pablin. Pablin. Kaya mo sinta. Naitura-tura na ah. Ngagi ito ah. Tura-tura. Sige. Oh, anza. Mo na ang gingan nila. Saan? Di, lalay mag-vlog. Kaya maghanang na pag sa imong istorya. Sa imong ipang-share das imong mga friends nga nananaw ni mo. Diya maghawid pa kakinanglan. Nga ni mo steady ka sa imong kamera. Kaya magngana na. Na may artista Di, na pod ganahan mo. Tanaw. Artista. Artista man eh. Sadi na gani managad. Sige, nagtutakes na si siyang mga kuhan. Kung naanabot yung mga appointment na. Basta gitawagan na sa MJS. Ugsa. Kananay. Kuhan. Rated kay. Awa naman dahil rated kay. Kay sarado naman dahil sila. MJS na lang may pag-asa. Ay, hapit kami mo ulis bay. Nagabot na mos bay. Magpaadyon. Maligo. Magilis. Pahuin pod. Walang buhatan na aris bukid. Sige malamag. Kaon. Paway. Lakaw to. Ganapad. Uy, nagdan sa karakter pa uwawahi man. Signitan gani karihag. Tagulilong na. Magmahay ka ka. Wala. Wala na wang tagulilong. Impas ka. Entonces dun. Atang tagag chance si Tere. Atang patiktohon silang duha kay. Ganina. Kuan pa man to. Take one. Murag di pa kado sila ingag kananay kuan ba. Markulba-kulbaan pa. Karong taganat pagkakataon. Tikto. Alas sa kang iyon. Nag-flash kay ngit-ngit. Yo, nag-flash. Dungingay diha kay trabaho ni Ninjuron. Sapa. Sapa, guys, nag-alilik og kamera kay moingon man sila ngit-ngit na kuno di hanggali daghang kamera rong wa kan sila daani takas. Oh, tikto na niya tikto. Tere. Your turn. Anza, digdi na pud mama oh. Okay. Okay na ni? Sige, pag-vlog na. Pag-vlog na. Dali na. Kanang kuon. At dumi karo sintro. Sintros putlongkam. Okay kan demi sila ng buning. Gihap Sige, ako istorya. Gi kami sila. Istorya banda di Asa, gi kami sila ng buning. Ngila barami dad tunjo gisingkitan mig. Uy! Di ko na rin kaon. Nsa mo to ning hapit lamang pud mi. Di ana busog na pud mi kay daghay pagkaano to kay zaman ng birthday. Happy birthday ng buning. Nsa karon di ay wat na pud miss. Sintro kay mangita mig load. Kay wala may ika-text na rin sa mga admirer lagi. Unsa? Mga tag-load kay mga admirer nag-text na wala ka-reply. Ja, sapa. Unsa? Mora to. Nga na din mag-vlog, magsignisi. Magkurag-kurag kagi mo kuan kay magsima. Ala, malipajin ko kamawan ako. Ala ako na litsi. Litsi si. Ala ko ba? Ikaw na di wa mga ni. Wag pa bibla. Wag pag 1 minute. Unsa? Kapag minute ha? Kuno mo kamahunahunaan. 30 seconds. Sige, istorya. Ay hala. Nga na din mag-vlog, magsigira ngisi. Agi mong viewer, magsigira pag ngisi. Di mo magkasira pagtalay. Nice kuan maingon. Tara nga. Dara miss kuan simbahan pagkangkap. Unsa? Mara to di ano ko idea. Isip man ni mag-vlog dude. Kaya magamit kasi mong utok. Anza, wa mo kay utok. Mang wag kay kuan na siguras ka busog no. Wag ang utok. Ha? Karang na bugnawan. Amang namang ko tingi kaunti. Nabugnawas. Barang bugnawan. Okay, atang tagaan sa masipang pagpaksibiri. Atang tagaan sa masipang pagpaksibiri. Di ko makmakay ako sunod. Oh, dana. Atang sunod natin nga kananay contestant. De. Sunod. Ay, rin sanay sa pangalan. Ah, dana. Let's all welcome, Mayor. Yan na, Mayor. Ay, ginoo ko. Tara nga na.
Maghuyaan ang cellphone ha. Ge. Asa mo sige sige. Sige na pag-vlog na ka. Ningwagit ako. Tara nga kay di tanang Kumawagit ako sa isang naong kayo magkagising. Tara nga na yung vlog diha kay kanang ika-proud ko. Lagi. Kuan. Hapon na ka dyan na alas 6 na. Na overeating na ganyan mi. Si ate dyan. Ano sige dati? Ikabuang na naman ng ate dan eh. Ikabuang na naman ng ate Purami. Ikataw-katawaan. Basta taglag ka warang aguras. Ano kakay mo ay subos commander. Tuan ka na ay. Sa baba? Bao? Ay ba? Basta mao na to. Kanang na ay. 2 minutes. 2 minutes? 2 minutes? Oh, O, palito ka eh. opo. Asa ba? Ano na ikuha ng kuhan? Tara nga na kay. Tara nga ng kamera. Awas tetere na busy ka adyo na mo na ni pot. Sige, si Tiris isi. Mo na ni kuan guys putlong cam na proper. Padong hapit na may moabot sa among kaludanan. Awas ati Purami ang sige katawa. Mali pa dyan ko yur kay kana na busogin taon po do. Kisa Ako gikalbaan nagsiti Purami malipajud. Maglabay-labay ito sa mga agdag. Ako no, grabe din yung taga Bohol ba? Mga Bisaya, sus grabe kasing-kasing. Dalabi na karon kay pista sus, mga bay, nagipista pero di wala may daghang munganha kay kuan man COVID, social distancing. Hay salamat kay ning agi. Nalipay sa kay Ning agi to ah. Na distract ang mga artista na ning agi. Daw ano po to ning agi. Tama na. Opo gani. Napay 30 seconds. Asa nga nati? Alam man ako no. Nda guys. Kamu na ibahala guys, uki sa nakadaog na ni guys. Tagana tag masipang pakpak si Mayor. Masipang pakpak. Kuy. Guys, masipang pakpak. Masipang pakpak si Mayor. Okay. Okay, guys. Hala, tigok mo ta tiro. Tingnan ko.